Mga higala, mga adlaw kanang tanan. Ug anian sa bunta sa atong ikapito nga pangutana. Kabahin sa mga ilhanan sa pagbalik ni Kristo. Mao ni ang ikapito nga pangutana, mga higala. Unsa ang tambag nga atong pagabuhaton? Unsa gitambag sa Ginoo nga atong pagabuhaton? Ug mao ni paminawa, mga higala. Itong basahon sa Mateo 24:44 ug sa Lucas 21:28. Paminawan niyo, mga higala. Busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tawo sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Inig sugod nagkahitabo ni ining mga butanga, tindog ug hangad kamo kay duol na ang inyong kaluwasan. Ug mao kadto, mga higala, ang ikapito nga pangutana. Ug kinahanglan nga andam na kita sa iyang pagbalik. O mao to, mga higala, ang atong ikapitong topic o ang mga tambag sa Ginoo, mga higala, ato yung buhaton kay araw andam na ta sa iyang pagbalik. Ug sa sunod akong topic, mga higala, mao kini ang adlaw sa kaluwasan ug adlaw sa Ginoo. Unsa mga adlaw sa kaluwasan ug adlaw sa Ginoo? Mao ni, mga higala, ang sunod akong topic. O palihog sa naot nga maminaw ug sabto ninyo. Daghang salamat, mga higala.